Okay, mga kabiyanan, di kita sa Barangay Supa, no? Sa kadyang matinion sa Barangay Supa kita, mga pinalangga nga mga tagparamati, may isang ka-truck lagya nga nasunog, mga kabiyanan, nasunog ang truck sa tengah kadalan, no? Mga kabiyanan, bago lang ginatabo, Chef. Bago lang ginatabo. Mga kabiyanan, Jayo, so, ikita nyo ang sitwasyon ka truck. Mga pinalanggat na paramati na sunog. Nasunog mga kabiyanan. Okay. Mga pinalanggat na paramati. Sir? Okay. Mga kabiyanan. Sir, ano ni sir mong ka truck? Ang driver ko para mi ko ruming. Si Kap, Kap. Ano na bungka ka truck, sir? Ulay ko nagabot. Sunog. Sunog ang bangkay. Kilala ka rin Sunog. Ano driver ka truck? Driver ko ka truck. Hindi, driver sa motor. Di, ang motor nakabunggo, nagbungga na yung motor, kag truck. So siguro nag-spark, mga kabiyanan, naglupok ang motor. Ang motor wala rin. Diyan ang motor. Diyan ang motor sa piyak, sunog. Sunog. Ang motor. Kita una niya mga kabiyanan sa site sa Barangay Supa, no? Ang motor, mga kabiyanan, sunog. Sunog mga kabiyanan ng motor. Sunog. Siguro sunog ang motor. Mga pinalanggat na paramati, sunog. No, sunog ang motor. Sunog. Mga kabiyanan, sunog ang motor. Ura kamaan kung nagbungguanay sanda katrak, no? Mga kabiyanan, nagbungguanay sanda katrak. Tapos may kita diyang patay ang taho, sunog. Mga kabiyanan, sunog. Ari. Mga pinalanggat na paramati, sunog. Okay. Kap, sino nakasaksi kinaya, Kap? Ang tagbalay. Tagbalay yan, no? Diin kuno naghalin Kap ang kwan, Kap. Mga kabiyanan na idya kita sa Facebook live na to, no? Sa Barangay Supa, mga pinalangga nga tagparamati, no? Chef, sino kinakasaksi dya? Yes. Jan Julius. Hi, good morning, ha? Good morning. Din si Julius. Mga kabiyanan. Yes. Nasunog ang napatihan driver kang motor. Mamangkot naman kung Ano natabo? Ay, Yos. May guhay tabi ay. Gamay lang informasyon bi. Paano natabo, Yos? Yos, ano tabo? Ano sige. Live kita, no? Sige, iskan ko lang. Ang natabo nag-overtake ang motor. Ang motor? Oo, pag-overtake ka motor, napot ka kanter kay dasing man lang ka. Di nang pagtong kanter. Pa norte, alis sa San Jose. Tapos ang motor pasur. Pa norte man. Nag-overtake ang motor sa kanter. Tapos pag-overtake na nalabuot kang Kanter. Amo nalapakan. Paglapak na nagsudsod kag saglap. Nagpadalam pa. Nagpadalo pa Di ang sunog nga bangkay kay sinora. Mura dito naman ako sino naka-driver ka motor. Pero ang sunog man ang mga driver sakay ka truck ra. Wala buhi ang Buhi? ang Pag sadlab kang kumbaga gasolina ka motor nag-ibwal. ang ibwal. Ang naka-motor ang uno nagsaglab. Ang naka-motor ang uno Tinalapakan mo. lapakan mo nga mura. Nang i-grab. Amor nag-grabe ang klayo. Mga oras lang buhayos? Wala nang buhay, yung mga 30 minutes siguro. Sige. Kada ako plug ni unar kaya. Sa may mga kabiyanan. Yos, thank you, ha? Okay, just Barangay Supa, mga kabiyanan. Barangay Supa, sunog ang lawas ka taho. Posibilidad driver kang motor, no? Mga pinalangga at paramati. Posibilidad driver kang motor ang dya. Meron lang. Teruskan tayo. Kung ni Julius, migo tayo sa Supa, mga kabiyanan, pariya sa direksyon going north, mga kabiyanan, ang truck, garing nag-overtake ang motor, garing nasa gaid, nagyapon ang truck eh. Sunog ang motor. Mga pinalanggat na paramati sunog. Na sunog ang motor.
Okay? Sunog ang motor, mga pinalangga. Yos? Ha? Sunog ang motor. Mga kabiyanan, sunog ang motor. Na, may mga dara pagliyakap ng mga grocery, eh? Grocery. Mga basibangan ng gurura. Dara na dyan, nindagro dyan. Nindagro, mga pin. Ajat na construction ta na dyan. Ura man i-sir kung sino tagiya kaya katrakser. Color steel. Yun na rin. Okay. Mga... ura ano sa, ano kap? Ura ti Robing Antonios Miracle dyan. Okay. Mga kabiyanan, no? Okay. Para bang kayo? Sunog. Bisan kuan gali basta maglupok kasulina, sunog kagid kap, ke? Mga kabiyanan, no? Okay. Oreo. Nah, sa barangay Supa yan, mga. Tabunan anay ko para ni mga asaw. Amo yung mga kabiyanan, no? Susunog, ido. Sumulod ko no, mga kabiyanan. Sumulod ko no ang nasambit nga taho sa truck. Pariya sa direksyon da going north, alin sa San Jose. Nag-overtake diyang tran. Ang posibilidad diya sa kilid nag-overtake ang truck. Ang truck going left tanay. Naglikaw pang truck. Kayang truck kan mga motor. Rigyang motor sa kilid, eh. So sa'yo doon, sa kilid, nagpa-binit overtake ang motor sa kilid, darabot yapon, no? Kita mo? Kita nyo? Makabet mo yung sunog motor, eh. Mga pinalangga na pramati. Okay? Diyaw, nakita nyo, sunog ito, lalaki, tambak na lalaki, mga pinalangga nga mga tagpramati. Matambak nga lalaki ang jakaron, no? Sunog ito, mga pinalangga nga tagpramati, ang sitwasyon ka lalaki. Sunog, sunog, kita nyo, sunog. Yan. Kumbaga, ang ana kanyang motor dito sa biyak. Naturang mga pinalangga nga tagpramati. Yan. Amo niyang sitwasyon. Ang ginapatihan rin kang ko ni Migo Julius, nang in-interview ta, ay taana nakakita, barbiro dya kuna kang Regal barbershop nga nag-overtake ang motor. Ura ta kina mapamangkot lang, eh. Kundi nag-overtake, posibilidad kung mag-overtake ka sa wala ka mag-overtake. May posibilidad nga sa tuo tanan nag-overtake sa binit, no? Mga kabiyanan, sa binit nag-overtake. Kaya kung tuloy ka mo motor, ragya overtake na sa binit. Diya tanaw, naglikaw paguro ang truck, mga kabiyanan. Diya tanaw nag-overtake sa pinito na mga pinalangga nga mga tagparamati na amurang sitwasyon. Okay. Ilang. Sara lang ang kaswalti. Mangkuton tas Migo Julius, mga kabiyanan, kundi nag-overtake ang motor. Sunog idra. Sunog idra. Mga kabiyanan. Yos, nag-overtake kuro tanayo sa piyak kuro. Diya tana sa wala nag-overtake. Kung sa wala tana. Supposed to be mag-overtake ka, di ba sa wala? Ya, bato may ka. Overtake ka na sa wala yung mga overtake. Diya tana nagagi. Ura gur. Okay. Amo diya mga pilangga atang paramati, no? Ang sitwasyon gintabunan na lang nyo. Gintabunan na lang niya mga kabiyanan. Kang dahon kasaging kay sunog kita na. Ang driver ka truck mga kabiyanan ora dinara sa ospital nga pinapahinanti na kayaman. Mga pinalangatang pramati na amor niya mga kabiyanan ng sitwasyon.
Ang diyang ana tanang kang truck nga tangke daw na tanang mano. Di amo jat na problema sa motor ti gasolina mo. Ha? Gasolina ti amo gidya ang problema maigrab git na dya. Yos, nabaal mo tong kwan. Ang mga anak truck nga kwan. Aran. Ngaran. Naggindaran Sa ospital. Nalayab man. Ito spiyak kumibertik. Mga kabiyanan na mo yung tabo, no? Oo. Oo. Ajay, may butas pa dyan mga pinangat magkauran. Ajay, butas pa, ho. Nakita nyo, butas. Oh, butas rad. Butas rad ka biktima. Kung mo lawid, yud-yud na eh. Diyan pa may mga tagas pa dyan kang, ano, kusulina, ho. Kung mo dyan pa lang, gin-yud-yud na dyan eh. Okay? May mga dara patana mga kabiyanan nga kuan eh. Nga mga grocery items. Ito sa karako patis niya oh. Sa karako patis. Kung magrako patis dara na may tindahan gidya. May mga silver swan may tindahan dia. Bekel na kuon nga nanindahan na dia, may tindahan dia. Mga kabiyanan ang kuan ura pa makilala eh, isunog. Mga pinalangga nga tag Paramati. Ura pa makilala. Diya ay ang truck na ang karga kang mga truck jay amo na dya mga roofing no roofing mga pinangga ta Paramati roofing ang karga kang upos oh ora delikado ang lupok jay pati krudo tana kang motor na raw oh ang motor na ano ang motor na ito, Mio? Mio, Chep? Hindi monusyak. Monusyak mo nga? Kasi mga Ha? hindi man Hindi rin makilala eh. Ha? Mio eh. Monusyak mo, bakan guro eh. Ha? mga mura daw raw, sir. Ha? Roser? Oh. Amo yung mga kabiyanan, no? Ha? Berangit? Amor dyan, buwan na. Direktor sa piyak. Ay dyan nag-overtake sa binit ang motor. Mga kabiyanan, suno kay Julius nga na-interview ta. Rugya sa binit nag-overtake. Ti ura aguro mati parayik driver. Mura nga sumanggab, naglagos. Nagkuhan, nakuha na gid. May tindahan, guro chip ang tagiya kang motor to, ang gadara. Wala mamani pa, Chef? Okay. Hindi, Ed. Na kung sino man karon diyan may motor diyan amo diyan motor no, monusyak ko, nga ura uli diyan ninyo. Roser guro diyan. Ano ang roser sir yung da? Kawasaki. Siguro may tindahan diay raka-raka ang ana nga kuan mo, nga gin paninda nga mga silver swan nga patis bla. Mga pinalangga ta Paramati. May tindahan ko ro dya, ura lang nakuon ng grocery. May tindahan dya raka-raka patis gin paninda nga nagurasag sa karsada mga kabiyanan. Trakabla ang truck karon no. Kita nyo? Truck. Mga pinalangga ta ang pamaho to na kapamaho karon ang guma. Ang urat bilin ubos adlaw gasolina git ka motor. Ay nag-i-grab mo paglapak guro na igwa. Mga inlangga nga mga tag Paramati no. Na amora mga kabiyanan ang natabo rogya sa banwa kang sa banwa kang San Jose sa Supa. Mga pinalangga nga mga tag Paramati ng tabunan na lang. Ng tabunan na lamang mga kabiyanan. Ate sige. Kap. Ano kap? Ito lang tawa niyo palibot pasi kung may basiyo ka duming ato niya ni Corwell. Kap nagkuan gali kap. Dito tumabok, ito nag-overtake sa piyak. Ito mo-overtake sa piyak. Kag siguro may tindahan na patis mo na. Oo. So sa imo pagkamaan kap ang driver to nagagpainanti pero dirak bilo ka truck. Darawan naman sila kato nga driver. Ura man masunog.
kay pag sirit sa motor naglumpat sila gulpi ko namong kung gani nga wanyo ginabutong ang tao ay basi malabutan kami malupok karon ng sasakyan Oo. ibiniyaan nila Oo, bayaan na. di pagabot naman di naman masapar kay gadabadaban man kalayo Oo. Ang gasolina gito kang motor amo to ng ingrab gid. Ay suno kay Julius nalapakan kap. Nalapakan gid nalabuot ka truck. Paglupok to sa nga tangke sa motor guro Oo. amo to naga saltang kalayo Oo. kag biniyaan sa nga driver kag penalty ang sasakyan Oo. hasta ang nabungguan hasta Oo. ang tao May posibilidad na krake sulod kang tangkina mo na krake gid gasolina nagsunog na nakuan. Oo. bisan gamay lang bisan gamay lang miguruming ko na pagkangalan ng mga guma bay Oo. baga kalayo ti guma Oo. kung yung matanda dado pwede ito mabutong mo di mo na lagi masaltang kalayo matanda lang galing ang driver ito mo Oo. Transato na kami dito. Oo. Oo. At sige. Miya tanaray ura lagi man although nga nagkalayo kina nakingagaw pat nalukso ang mga driver. Kang truck kag ang penalty na. Okay. Mga kabyanan. Ano plano diya kaya kurang kap? Ano plano diya kaya kap? Ati bagay ang pulis ta na kaya nga maka-decide kung ano diya. Patawagan po ni Raya no. Mga kabyanan. Pwede pamilya na kaya pero Ura maan ba? Sunog. man ame ako kundi kulit sa balay dati amura ang nadura. Amugit. Wala kita kurang Kag may tiyanggi ko dyan, tirak nga kwan mo. Amo niya natabo, orga sa barangay Sopa, mga pinalangga nga mga tagparamati, kung sa diin may isang ka biktima, patay. Bangod mga kabyanan, nga nasunog. Ang driver kang motor, ang motor to, ruser, ginabatihan ang ruser, ay monosyak mo. Monosyak, ruser. Kung sino dyan ang may pamilya, may himata, nga ruser anang motor nga ura gyapon nga hindi nyo matawgan parig check nyo lang kay mga kabyanan check nyo lang basi ura ka uli mga pinalangga nga mga tagparamati no kay ito ang natabo mga kabyanan na mahalin ra kita no mahalin ra kita ang natabo mga pinalangga nga tagparamati nga suno kay Julius nga nakasaksi gid mga 30 minutes, more than 30 minutes ago, pariya salin sa San Jose going north, ang nasambitan nga truck kag motor. Medyo kuri-kuri lagan ka tracking kumparar sa motor, kag gusto mag-overtake ang diyang motor sa tracking. Ang problema kay may posibilidad ginapatihan nga waay makita kang driver kang tracking ang motor bangad nga ti nag-overtake ang motor sa may binit na nag-agi ti mostly kung ikaw banwa ang sarakyan nga nagadalagan sa karsada anytime sarang ti mo makapabinit ti ura ta nakmahaan ang truck ato nga may naga-overtake sa binit na labot kang truck paglabot kang truck sa motor nagsulod ang motor sa truck kag nalapakan mga kabyanan ang motor kag ginyudyod kang truck ang motor bangod na yudyod kang truck ang motor nag-spark dia kag nag-igrab nagrapta gasolina nasta nga nagkalayo kag amuron to nga nagsunog ang motor ti bangod nga grabe ang gasolina abay ang truck sunog man mga kabyanan patay ang driver kang motor ginapatihan na may tiyanggi dia kay man ang nagrapta nga kita ta nga ang nagarapta sa karsada nga kita ta rake nga sasye kang tuyo mo di lang timo ka kinanglanan dyan hindi timo ka dyan magbakal ka mo ya krake sudon ginabaligya mo ya tapos ang palatandaan pa may butas nga darwak bilo kung lang ura ta mamanipa kung kay sino butas to kung ana to ka pahinanti kang truck kag driver pero may posibilidad nga ana yad to kang tag-iya ang tong tag-iya kang ang tag-iya ka motor amo ang tag-iya man ka butas so kung sino dyan ang may bana nyo kung mata nyo nga may posibilidad may tiyanggi may butas ginsugo nyo maninda ang motor na monosyak ginapatian ka pulis nga base roser nga Kawasaki kag tapos tambok nga taho ang height na do mga 5 hindi to magtaas na kanda mga 5'3"
5-3 tambak. Ha? Mga kabyanan, sunog. Sunog. Mga pinalangga nga mga tagparamati, sunog. Diyan sa barangay Supa, mga kabyanan, boss kapitan to naglag bisahan ko may miracle oil to. Kapitan ka Supa. Mga kabyanan, amorya, ang leksyon niya kadya, no, seriously, hindi kita mag-overtake sa beken ti sakto nga direksyon. Ay nauna praskara disgrasya riya natabo. Kun manan mo mostly ang mga driver although nga gaturak man sa side mirror praskarahay sa kilid, pero most likely ang mananta na ka driver kapag biya ko ka drive. Ang toyo mag-overtake, rigyaga agi sa diya ko maturak kung may nag-overtake sa diya ko nga side diya ko nga side sa driver side. Mga kabyanan, tiyang ana bangad motor siguro lagi manotis kay truck pa man biabi, tas taas ko ang truck sa motor ni manotis riya. Amora kisa ga alinan mga disgrasya. Ang driver ka truck kag mga kabyanan, ang driver kang truck kag pinanti. Ang wara mga kabyanan maano. Okay, thank you gid sa live coverage natin sa Facebook Live. Thank you very much mga kabyanan. Mayad gid nga